Dagat, nikalit o gubas o mibalik isip. Kusog na. So yun. Tingala ang mga tao kay nikalit paghunas. Ang dagat, hampan may hapak ang dako na suyog. Bisapin somewhere in southern Mindanao. Credits to John Mark Serenia. Go. Lani hubas kit siya. Hubas kit siya, isuyap din ang dagat sa kwan. Baybayon. Ng ilang bangkaw na, wana. Saan yan nasapan? Balas. Yung mga gaigulo ng matapanan ni. Balos sila nga. Wana ni, hunas na. Kaya ka ng dagat. Uhunat pa na siya. Basta, inyanaga ni, human sa lindol. Labi nagkusog na lindol. 7 punto. Magnitude na siya nga lindol. Pagkauman sa lindol, di hunas ang dagat. Pagkauman na, mabalik na siya. May mga na siyang tsunami. Dami sila nabalaka po na sila pangapambot. Mahal ba yung pambot sad? Ikod na baya lali magpahimuha na. Ang gasto. Manang mga tagiya sa pambot, ipo nila mabiyabiyaan nilang pambot. Gusto po nila iluwas ba? Gabi ng syagit nila o. Mananibalik ng dagat eh. Umana naghunas, balik na siya. So, ang tubig na. Ano mo gay dulo gino? Kapatanan saka na sila. Di pa na sila musaka og nga ng tubig. Klaro kayo. Na paingon ng tubig. Oh, aya po na sila musaka. Ang isa ka bidyo po. Ito isa ka pambutuan na. Ialsa na sila. Dikit-dikit lang bambot. Pagbawa na bangga gina. Maguba gina siya. O dali kayo. Bila ra kasikads ba? Taasin tubig. O na dikit-dikit nilang pambot o. Bangga ang ilang pambot. Guba gina.